Good morning, guys. Wow. Thanks God, nindot ang panahon karon. Wala na'y uwan. Linaw na siya, guys. Ayan oh. Daghang kayong balay sa bukid, diba? Then, mo ni terrace ni Madam. Mo ni ilang terrace dire ni Sir. Dapit silang kwarto. Linaw na kaayo. Puyag-buyag. Tanaw na to karon kung nabay hinog dire nga orange. Ayan, daghang kay bunga, diba? Ang uban o gagmay pa kaayo. Tamis ba ni siya, guys, sa kasuway may kaon ani. Uh-oh. Oh, medyo malaki na siya. Pero di pa na siya pwede makuha. Di pa na siya pwede alang-alangon og kuha, guys. Wala pa kana siya juice. Ayun o, nagbitay. Gahi pa. Tapos kani, wow, napakalaki niya. Ayun siya, oh, yellow-yellow na, padungan ni. Pero dili pa kay ni siya pwedeng kwaon. Hasta po ni, oh. Daghang kay bunga prebuyag. Sobra ni siya sa katong gikuha nila ni Madam. Ang uban gagmay pa kay, guys. Kita nyo? Masyag limonsito, diba? Orange yan. Orange, orange. Pagid rin nagbitay. Cute kaayo. Kani siya green pa kaayo. Wala pa ni juice. Ayan. Wala pa kayo na ikuan. Tapos din ha, oh. Napay nagbitay din ha, oh. Di maklaro. Dapat din hiyon, tago. Yan. So, base next week, pwede na makuha ang uban. Tapos, ang kamunggay din napita. Pulungana na sad ni, oh. Ayan. Guwang na kay siya, guys. Pati dito. Ayan, mga gagmay na kaayog, mga dahon. Tapos din ha, gipulungan na sa kong igagaw last week. So, para tubuan na, nindot na sad, diba? Wow, I love it. So, kani siya nga klase nga tanom. Ganahan ko ani nga tanom. Tapos, ayun guys, dito naman sa garden ni Mama, gihawana na siya. Atong last week, giapil og hawan sa akong igagaw. Yan. At least nakaluag-luag na, no? Nakaginhawa, nagtarong ang mga tanom dire. Kangkong. So, this is kangkong, guys. Namulak na siya. Guwang na kay siya. Kani sangig. Humot kani siya kanang isagol sa utan. Tapos, naisibuyas dahonan. Mga tangad or tanglad. Ayan. Tapos, kamunggay, pila ka buok, punuan. Napo dito, oh. Pulungana na sad. Actually, guys, nakakuha ko gamay ra jud kaayo ang dahon ana. Bati kay siya nga pagka kuan bitaw, bati kay hang mga dahon pagka tubo kay nalamhungan siguro siya aning kuan ay. Tapad ani niya kaning tanom nga murag saging-saging. Ayan, kangkungan sa din ha. Kangkong, diha sangig, tapos na sili sili atsal. Kani mga agbatihan ni dire, guys. Yan. Sagbot man ni siya, oh, pero wala lagi giapil og kuan. Larot. Basig unsa siya, herbal baka ni. Mangutana ko ni Mama ani kung nganong wala ni giapil og larot. Yan. Purya-buyag ang mga agbati. Nana siya mga udlot. Pero gagmay pa kaayo kay ana man good. Mag-utan mi permi. So mga sibuyas at sal pod, oh. Sili at sal kay daghan siya mga bunga. Mga gagmay pa kaayo. Ayan, guys. Pakita na ko ninyo mga gagmay pa kaayo. Na tanaw na to si Mama.
Kaya gawas to siya. Ina siya tuyo sa kuan. Ah, there's Mother Earth. Ayun guys, naglakaw na si mama paingon na diri sulod. Gikan na siya dito sa balay ay. Nan siya tuyo dito. Yan, si Mother Earth. Ali na Mother, come here. Come here na Mother. A few moments later. Ayan na guys, ang alagang aso ni Mother. Loki, Loki! Kitiw-kitiw, pasing iko mo. Kiat kini siya gnaong mo. Ops, ops, ops. Saan ka punta? To the moon. Road trip. Kiat kini siya gnaong. Sa tawag ka niyang pangalan, dagan din siya paingon ako, din magkitiw-kitiw na yung ikog, like that. Ba no? Dako na kikagnaong prabuyag, Loki. Makidua na siya guys, no? Magpatagad ni siya. Inana na siya. No? Loki boy na. Si Loki. Walay paniod to si Loki, no? Kaya nga naman, diet si Loki. Iyahang kwan, mama. Si Riley. Riley, is that you? Where is JB boy? Dara si JB. Mo nilang tangkal dire. Mga alaga ni mama. Siya ang nag-alaga nito. Mga alagang aso niya. JB, what are you doing? Hoy, JB. Yate, di pa managad. Naong Loki, Ayan na si Mother. Ano yan? Isa mo na, uy. Si Loki nagsigsunod-sunod. JB! Come here! Kakiat. Wala mo ko'y pasalubong. Imong dada mo'y pangayue kay nato'y pasalubong unya. Basin palitan mo og dilata unya kay para isudan ninyo, no? Ibahog sa inyong dog food, no? Lucky boy, no? Cute kini siya. Tapos si JB naman, ayun, nung ginagawa niya. Hoy, JB! JB! Ew! Nagunsa ka ni siya. Si Loki dako ignaw. Si Loki boy. Loki boy. Mo to nga amahan aning Loki, si JB, mo ning anak dako kay naong dili sila pakano og udto guys kay gipadayet man ni. Dapat buntag ra ni og gabi Wala na sila lunch kay gipadayet. No, kay dagko na kay naong Tapos si Riley, kaniguwang naman ni siya. Di na guro ni pwede ka anak. Mo ni ang mama ni Loki. Hoy! Nagbad ka, Loki, ha? Magkikiata siya, guys. Sige na siya pangabot sa cellphone. Iyan akong katkaton. Loki boy! Behave! Sit down. Oh, very good. Stand up. Up. Come on. Up. Ay, kay pagka-train ni Jackie, Yay! Si Loki boy. Agoy to ara nagdayak na, Nagduwa na ang inahan og anak. Loki, come here. Si Aptek juga ni siya. Dili mangwan ha, dili manghambat ha. Behave. Sit down. May pa si Riley, Kasabot niya siya, Lakaw na yun. Kani si Loki, grabe gini siya kasipat. Init kayo dito, Diba, Loki boy? Come on, Loki boy. Makigdayak ka gini siya. Gakit-kiat ang naong mo, ha? Dili lagi mga piyot. Dili ba? Dili. Guys, maglakad-lakad tayo dito. Itutor ko kayo. Yan. Punta ako doon. Yan. Sa likuran.
sa likurang bahagi. Tapos ano na nangyari sa aking buhok. Hoy, Loki, dili din ha. Ikaw karon badlungon kay nis Loki, oy. Rao, kurangot kignaw. Dako nakikagnaong Loki ay. Mga hinalay ni mama. Sinina na isa among bossing. Uga-uga na siya. Ayan. Mas bantang ng udere. Oh my God, anong nangyari dito? Nagputi-puti. Nagputi-puti lagi niya siya, oh. Sige. Design. Ito, mga boxer, mga short. So, malapit ng mauga. Ay, nako. Bisaya, Sagol, Tagalog. Di ba, Loki no? Sunod-sunod ka oroy na ako. So, ipakita na ko guys, dinhi nga area, anhi ko dire manilhig everyday. I mean, every morning pala. So, anhi ko diya. Dinha, so mga dust pa, no, kang silhig ang balde. Siyempre, pila na kong silhig dadapit sa garden. Tapos, naikuan, para bisbis. O, ayan. Sugikan ko din ha, guys. Hantod ko dito. Nga, mulipot pagid ko din ha, oh. Mulipot pati ko din ha. Diha. Apilan sila na ko siya og silhig. Tapos na po yung mga hinalay din ha, nga wala pa mauga. Medyo nagpakita naman ng haring adlaw, init-init naman. Mauga na siya ikaw niya. Ayan. Ipulungan pod ang usa ka punuan nga kamunggay. No? Ipulungan sa kong igagaw atong last week. Diha labong na diha eh. Natabunan. Diha. Padong na siya sa pagkaguwang. Paitro ba na siya utanon basta guwang na guys, di ba? Ni apa si Riley. Riley. Si Riley. Si Riley. Ang naong besi mong alaga, mother. Ang naong si mong alaga. Nagwaya bening Loki oy. Naimot kus naong ni Loki guys. Oh my gosh, ano nangyari sa aking buhok? Yan, tapos diha ang sala. Yay! Nadiha ang sala. Diyan. Malaki rin ang sala. No? So, ayun guys. So, ayun guys, pabalik na ako doon. Ang lipot-lipot. Nag-tour ako dire sa kuan. Garden na. Tapos, tanaw na ito mo. Nay Mama Mary dire. Si Mama Mary. Thank you so much, Mama Mary. Ayan, si Mama Mary, guys. See? Parang ano tayo sa dito. Itong pagbagyo, no? Kaluyan. Thank you, Mama Mary, sa tanang grasya. Thank you so much. Ayan. Sa una, guys, baga kinig ko Andre Bermuda. Karon gitam na nila ni Mama. Ano siya, nag-garden na sila si Mama. So, ayun. Medyo mainit na dito. So, guys, dito na lang magtatapos ang aking video, guys. Magpapaalam na ako sa inyo. So, hope you enjoy my video, guys. Kahit simple lang. Charot, bitaw eh. Langgod. I-share ako ninyo. So, ayun na guys. Mag-ingat po tayo palagi. And God bless us all. Goodbye!